taong tinatalian, sariling kamay at paa. Problema'y tinatalikdan, salamin sa mata'y hindi makita. Isarap ng umaga, lalo na kung ika'y gising. Tanghali, paligada kung ika'y may makakain. Ang gabi ay mapayapa, umahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay na alam mo kung saan papunta. Gising na kaibigan ko. Oras untuk alas 12 sa Kautuhon. Mayong Kautuhon 44 ka barangay ning dakbayan sa Iligan. Mayong pagpaniud to mga kailiganon. Welcome diri sa Facebook Meta Platform live streaming program ang Iliganon ang masayod sa kamatuoran. Programa kini mga kailiganon nga maghatag kanyo husay, magsaysay kaninyo sa tinud-anay nga nagapangitabo sulod ug gawas diri sa dakbayan sa Iligan. Iliganon angay masayod sa kamatuoran. Kini yung kauban sa kamatuoran, James Teves. Iliganon angay masayod sa kamatuoran. Adlaw nga Miyerkules karon mga kailiganon, pitsa 24 sa bulan sa Hunyo tuig 2026. Iliganon angay masayod sa kamatuoran. Welcome mga kailiganon no, sa ato ang pinobre nga programa. Samtang mga kailiganon, subo kayo ni adto nga adlaw nga Lunes no. Hunyo 22 dinhi kasamtangan nga bulan ug tuig. Tungod lamang sa alot sa usa ka estudyante no, tulo ka iyaha nga mga schoolmate matawag na to or classmate schoolmate ang nakabsan sa kinabuhi no. Pinaagi sa bully, ini pagbully ba bullying. Usa ka 14 anyos o usa ka 15 anyos ang nisulod sa ilaha nga eskwelahan dala ang armas de fuego na musil mga kailiganon. So subo kayo nga ato ang masayran nga tungod lamang sa mga matawag nato nga estudyante nga sukad pa naman kani adto no. Although doon na nakita anti-bullying lo, pero mao lagi kana nga kani adto pa sa diri sa ato sa Pilipinas kusog kay ta mambully no, labaw na mga nasa elementary, high school, yun na, di ba? So nahitabo niya itong adlaw nga Lunes, pitsa 22. Dito sa Tacloban, mga kailiganon, tulo kay estudyante, no? Tulo kay estudyante, fatal. Diha nakabsan sa kinabuhi. Sulod mismo sa eskwelahan, no? Mga kailiganon, no? June 22, 2026, no? Alas 9:20 kapin kung kulang. San Jose National High School dito sa Tacloban. Tulo ka estudyante, no? 20 ang na-injured niini. Samtang dili na kani suspect kay identified man kini 14 anyos o 15 anyos, no? Ang gigamit nga armas di fuego mga kailiganon 9mm Glock 17, no? Usa ka armas kana nga semi-automatic ang usa niini usa ka .38 caliber, no? Pistol. Lumatod pa diri sa initial na pag-imbestigar no dito sa ato ang sa kapulisan dito sa Tacloban nga ang kining 15 anyos magkatubang kini og daghang nga kaso kay liganon bisan pa man og sa naanay gitawag nato nga
juvenile no law no, kining under the Juvenile Justice and Welfare Act, Republic Act number 9344 in the Philippines. A child 15 years old or below, no, 15 years old or below is exempted from criminal liabilities instead of being sent to prison, no. Pag timanong kini sila sa CSWD o City Social Welfare Development, no. Pero dako kini nga krimen, dili kini ordinaryo nga krimen, mga kaligano, dili kini kawat or sa bakin tungod sa kawadon sa pamilya nga nangawat ka sa badya. Usa ka kini ka dako nga krimen, tulo ang diha nga nakabsan sa kinabuhi, no. O naa sa 20 ang na-injured niini, no. Ubay-ubay ang kaso nga ipahamtang niini kining 15 anyos. Although sa initial nga investigasyon, mga kailiganon, ang kining isa ka kining isa 15 anyos nga mag-atubang og ubay-ubay nga kaso, no, ubay-ubay nga kaso, mao kini ang nagdala sa .38 revolver nga kalibre, no, nga ug matod pa, no, sa mao nga investigasyon, kining 15 anyos kausa lamang nakapabuto sa iyaha nga gidala nga revolver, ang gitawag nga .38 caliber revolver. 15 anyos, no, 15 anyos. Samtang ang kining 14 anyos mo'y nagunit sa mao nga 9mm Glock 17 pistol semi-automatic out of 48 ka ammunition. Sa diha nga sa forensic o sa investigasyon, 40 ka shell ang nakita niini sa mao nga tulunghaan, no, 40 ka empty shell. So nakapabuto siya og 40 ka load, no, matawag itong amo. So ang Glock 17, mga kailigano, no, ang Glock 17 semi-automatic pistol is ang regular ani nga load is doon na kani 17 ka rounds sa usa ka magasin. Meaning kini siya nakapabuto na siya duha ka magasin, no, nag-reload, naka-reload. So 14 anyos, dili ang 15 anyos ang nagunit sa 9mm, matod pa sa investigasyon dito sa kapulisan sa ilang forensic nga kwan. Pero ang 15 anyos mo yung magkatubang o hilabihan kadaghan kay nga kaso. Although ang yung gigunitan is ang .38 revolver, no, makalibre na armas. Kaisa, matod pa kaisa lang siya nakapabutog. Nakita dito sa mao nga revolver nga dunay 6 rounds shot ang mao nga revolver, ug isa lang ang ning boto. Siya ay makatubang sa dako kaso sa nuda nga 15 anyos na siya, no? Murag sa mao nga anti-juvenile law, murag apiki na siya nga makakuha niya na nga exemption, no, kabalaod. Although ang iyang kauban matod palagi nga nung dili makasuhan ang katong 14 anyos nga siya man mo idaghan kayo og napabutog, sigurado nga siya mo idaghan kayo, siya mo kuan ato responsibilidad sa pagkamatay ni atong tulo. Ugang armas ugang armas mga kaibigan nga gigamit niya 9mm, no, 9mm 9mm nga Glock 17 gikan sa iyang iyaan nga usa ka opisyal sa pulis, no? So, siguro gikuha ka to niya, no? Labi ang kadagang no, gun running pa, mauli pag gun running, mahibalo yang yan nga nakuha na dayang armas. Plus ang mga magasin, dili lang isa ka magasin, dili lang armas ug isa ka magasin ang yang nakuha, kung dili doon na siya dili mo kulang sa 4 ka magasin ang iyang dala. Sa inungdan nga ni-reload pa siya, no, ni-reload siya. Kaya sa gikaingon ko na ang Glock 17 is dunay 17 rounds sa isa ka
o regular load niya sa isa ka magazine 17 rounds no sa regular lang wala labot na sa kana mo appeal kag competition niya na naa sa 30 rounds or naa or ang gamito nimo nga kuan gamito nimo nga magazine katong lingin ba nga magazine ba no naa kato sa 50 ka rounds na di pud siguro kato mo gigamit siguro niya nga nakapabuto siya niya ng 40 no 40 or usa ba ka dili pa kayo tinaw no ang investigasyon og unsa nga klase nga magazine sa Glock 17 ang iyang gigamit or regular magazine ang iyang gigamit niya 17 rounds ni-reload siya nganong nakapabuto siya nakapaguha siya og 40 ka inti shell no 40 ka inti shell so do na pay wa mabuto nga 8 no 48 ka buok nga amo ang na-recover sa mga kapulisan so tungod sa ato ang balaod ang katong 15 anyos mo'y namiligro no siya matod palagi sa mga komentaryo dito sa posting sa mao nga mga post sa Tacloban nga tungod ba kay dunay kwarta no na day na actually mga kailigano no nga sa wala pa kini nga balaod no nga pasa no kini nga Republic Act number 9344 in the Philippines no a child 15 years old or below is exempted from criminal liabilities no ang kini mga ato ang mga kabatan-onan kaniadto naani sa presuhan no gani no tungod sa kawan-on na mga video ang gipagawas no karong mga baguhay lamang dai mga edad 9 anyos no 9 anyos so wala pa kini napasar nga balaod nun dunay 9 dunay 10 dunay 11 nga nakapreso no nakapreso gani kauban sa mga dagko na hamtong sa presuhan no so dunay kuan karon na karon plano na pud karon sa mga magbabalaod na ang mao nga balaod no amindahan o paubsan ilahan nga kuno nga ibutang sa 10 anyos na no 10 anyos na ang ingon ani nga makakuan ka create ka og crime no labo na sama ni ini nga grabe kay kini nga kuan nga ato lang kini unta nga mabasa or makita sa mga posting sa gawa sa nasod labaw sa Amerika no nga open kayo, free kayo na dito nga makagunit-gunit ang mga armasa no sa mga college ka no mga college level na pero dito sa ato high school 14 anyos no 14 anyos Glock 17 ug dili lang basta-basta nga pagpamusil kundi 40 ka shell ang na-recover sulod sa eskwelahan di amo kana no hawoy kayo to nga pagkablit no or automatic lang ka magpusil no pero hawoy kayo to sa kamot sa edad na 14 gahi kay sipa kay na sa mga pagkakiliganon sipa kay na no so siguro sa kakusog sa impact dili kay niya masintro no dili kay niya taka na siguro pamusil pasalamat na lang kayo kita kaysa 40 ka shell 40 ka amo nga kuan ang napatal tulo lamang no pero ang kuan na gina nangayo og justisya ang mga ginikanan ni ato nga tulo ka buok nga mga estudyante. Kaya nung nga sa may ato nga kuan ana katungod sa mao nga balaod non nga exempted ka nga mapriso no. Sa nung nga sa imong edad lagi kini ba nga under ka pa sa parental guidance pa pero ang nakakuan lagi mga kailigano no. Ug nga anong nakahupot og ni ana dili lang isa kundi duha ka armas ang gigamit og kuan pa no. Classmate or schoolmate no tungod lang sa gupit tungod lang sa tupi gikatawaan siya no so naanay pamuot dili na nato matawag nga walay pamuot nga nagdala og pusil ka pamataka lang pamusil kundi naay pamuot 14 anyos na naay pamuot no gani kabalo mo rilon no kabalo mo gamit og semi-automatic nga usa ka semi-automatic nga pistol no Glock 17 ang ato na lang ani mga kailiganon nga sa ato ang mga ka-school labaw na diri sa iligan no labaw na diri sa iligan nga nautunta nga ang ato ang mga naadya na assign sa gate no okay
mag-double checking siguro, no? Kay para dili na kini mahitabo pag-usab. Sa inong dantag gahapon adlaw, pizza 23, no? Kakapong adlaw, pizza 23. Doon na nausay nahitabo. Doon na nausay nahitabo dito sa Julio Ledesma National High School, no? Sa San Carlos City, Negros Occidental, kakahapon, pizza 23, estudyante, grade 9, gidunggab sa grade 10, student, tiyaw mo na. Kuman sa pagpamusil, doon na po'y dunggab nga nitabo sa grade 9 dito sa Julio Ledesma National High School, San Carlos City, Negros Occidental. So ang ato na lang dire siguro, no? Ang yoo na to, ang kini ato ang mga public school, no? Dili sa ato nga kwan nga labaw na itong mga principal niya, no? Kwan na may pinaka-in-charge kaya nga ang ato ang mga gate, no? Panahon sa kuan, panahon sa ating pagsulod sa klase, kung pwede ma-double check ang mga bag, no? Dili man siguro kana matawag na to og privacy, no? For privacy, kung dili paglikay kana nga makadala ang mga estudyante, no? Makadala ang estudyante mga inana nga mga hinagiban, kutsilyo, mga usa pa ba nga mga delikado kayo nga mga kuan nga makapanakit, no? Saya nga ka-eskwela, schoolmate, classmate, labaw na nga bubok kay pailog, pasensya, no? Mabuli, no? Inana dili man tatanan taas og pasensya, naay mga ubos na kay pasensya nga mga bata, no? Ug naa sila dala ni ana nga mga inana nga mga hinagiban, diha may tabo sulod mismo sa eskwelahan, no? Kita po mga ginikanan na ito ang i-monitor ang atong mga anak, no? I-monitor na ito atong mga anak. Undo ang atong mga eskwelahan diri, babantayan nato diri sa Suarez, no? Sa Suarez, sa high school o sa elementary, babantayan ako diha nga pag human sa kining pagsulod na sa mga estudyante, lock na ang gate niya na, no? Lock na, dili na ka makagawas niya, dili na ka makagawas sa maong tulunghaan. Gawas kung mo over the bakod ka, no? Musibak ka, muambak ka sa tawag na to anang bakod or pins diya sa mga likod ng mga parte sa eskwelahan. Pero kung sa gate ka, wala na, close na ka na, abrihan ka na pagbalik sa tingguwas na sa klase, no? Tingguwas na. Pero diadtong Lunes, adlaw nga Lunes 22, pizza 22, kining kining duha ka mga estudyante sa maong eskwelahan sa Tacloban, matud pa wala mo agi sa gate kundi nag-over na bakod na, no? Alas 9:20 kapin kung kulang sirado na ang gate niya na, di ba? Kung sa ilaha sira. Kay sa ato diri sa Tacloban Siligan makita ginato. Iligan City National High School, pagsulod na tanan ng mga bata siguro mga alas 7:30 or 8 wala na, close na, no? Iligan City Central School sirado na, dili na pwede makasulod diha, mga ginikanan naa na sa buwas sa gate. Di na to sigurado kung ang maong eskwelahan open kanunay dito, no? Sa ilaha katong nahitabuan kung maong nakasulod, pero matod pa sa investigasyon nga ang kininduhan nag-over the bakod, no? Over the bakod mao na nakasulod. Subo, pero ang atuan na lang ani nga dili na unta mahitabo sa pag-usab ang mao nga krimen nga dunay 20 ka mga matawag na to nga nasamad, no? Maigo nga dili patal, no? Dili lalim mga kaibiganon, tiyaw mo, murag ni apil sa shooting range competition, no? Murag ni apil siya sa shooting range competition. Ang usa ka 14 anyos, no? Gapamatakan pamusil. 40 ka empty shell sa 9mm Glock ang nakita dito sulod sa eskwelahan. Ug ang mao nga armas na recover sa mga pulis, doon na pa'y 8 ka mga bala nga wa pa mabuto. So ang ato nga pangutana, kinahanglan na ba gyud nga ato ana nga kwaon ang ini nga mao nga exemption sa mga balaod, ini nga edad sa 15 anyos paubos or paubsa nato og 10 anyos
ang mao nga maka-abil niya nga mga krimen aya siya makatubang og daghang kaso. Sa inungdan nga 15 anyos 14 walay tulubagon, no? Ang naa siya sa custody sa CSWD o City Social Welfare, no? Walay tulubagon. Or mag-edad pa siya siguro og naa sa 18 or 21 pataas aya pa siya sintensyahan sa iya nga salaon nga nahimo, no? Dili makadaisip na-exempted ka sa imuha nga mga tulubagon sa balaod sa imuha krimen nga gihimo. Pero sa lantunganay sa pag-edad nimo, no? Sa pag-edad nimo ni anak nga 21 ba ka o 18 ay pa ka manubang, no? Dugay pa kayo hustisya para sa mga namatyan. Doay kayo mga kaibiganon. Itiganon na ang mga sayod sa kamatuoran. Loy kayo sa side sa mga biktima, no, nga ang ilang mga anak, no, na naamong dili man pud siguro tong iyang gipamusil tanan mo ay nagbuli kanila, no, dili to tanan katong nga igo dito nga nga samaron dili siguro to posible pod sa kadaghan tanan at ato sila tanan nagbuli nimo or isa lang ka estudyante, isa lang ka schoolmate or classmate nimo nagbuli, isa o duha, pero daghan kayo ang nagdamay, no, daghan kayo ang nadamay, tulo ang patay. Lisod kayo para ato ang mahuna-hunaan ato nga para sa hingtungdan mga kaibiganon, para sa hingtungdan kamo kita mga ginikanan kita, no, simba ko lang sa ato nga ato ang pamilya, no, lisod dawaton ngayon anak tungod lang sa yun anak nga ato ang anak ubos og pailom, ubos og pasensya ug nganong nakakuha og armas, ngayon anak nga semi-automatic pa. Itiganon na ang mga sayod sa kamatuoran. Lisod mga kaibiganon. So ang ato alang nga ato ang mga anak ato alang unta pud nga tagaag sakto nga edukasyon pa sa ato ang panimalay, dili lang iasa sa eskwelahan ang tanan, sa dili lang iasa sa ato mga maestra nila diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga subject, no, diri mismo sa ato ang sulod sa atong panimalay ato ana ang pahimangnuan, no, ang ato ang mga anak labaw na mga lalaki, no, mga labadog ulo, labaw na nalulong pa, no, wa ta kabalo nga nakuha na di ay, no, nasudlan na og droga ang utok, no, naingon anak nga wa ta kabalo abinato nga naa tarong pa og utok, tarong sa atong tubangan pero sa buwas dili na di tarong og utok, no, yun anak. Itiganon na ang mga sayod sa kamatuoran. Samtang mga kaibigan, no, diri sa mga posting nato sa ato ang dakbayan sa Iligan, kanunay nato diri nga sagap nga mga posting nga ato ang tayo mga post nga ikumpara, no, ikumpara nato ang ato ang syudad sa mga kasikbit nato nga syudad o munisipalidad, no, di nato na nato nga malilong diri sa ato nga Iligan group pages nga kanunay diha nga naay magposting nga unsay problema daw sa Iligan nga ngano man nga dili nabiya na pagmayo sa tawag nga Cagayan de Oro, nabiya na sa excuse me, Hingoog, nabiya na sa Butuan, sa padya nga makuan, ultimo daw nabiya na ganita sa in terms sa matawag nga progress, no, sa progress sa Lanao del Norte, no, Lanao del Norte tubod or sa ginitawag nato nga mismo diri sa Kauswagan, di ba? Ang ilahang agrikultura, layo na kita gikuan sa agrikultura sa Kauswagan. Gani sa Kauswagan matud pa diha gipahimutang ang nilabay nga katuigan nga agri convention, no, gani naa diha ang agricultural convention center gipahimutang sa Kauswagan, no, Lanao del Norte. So mga kaibigan, no, ato ang ano ni sa inyo hada ang mga posting tagaan nato nga husay. Itiganon na ang mga sayod sa kamatuoran. Nahitabo mo kini tungod sa grabe nga pamulitika. Grabe nga pamulitika nato diri sa Dakbayan sa Iligan nga ang ato ang syudad instead nga mo uswag kita nga matawag na
the second progressive, no, sa ato ang makita nga posting sa local government nga pages, no, si Mayor Frederick W. Siao, no, gitagaan og award pinaka kaduha, no, kaduha nga usa ka tawo nga progressive nga syudad nga iya nga gidumala diri sa Northern Mindanao, no. Pero daghan kayo ang matawag nato nga mo tipas nga mayon nga asa gud tandapita na kuandri na progress ang syudad sa Iligan. So ingon anak kanunay ang ato nga masagap nga mga mabasa nga mga komentaryo or mga posting, no. So kuhay sa itawag nga kanang mga pagpagawas sa local government of Iligan City niya nga mga posting Iligan is second progressive city in Northern Mindanao. Makumparar nato nga kung tinud-anay nga ni progreso ang syudad sa Iligan, mga kailiganon, no, hagbay ra kayo sa mga nanglabay na nga mga katuigan, no. Gani ang ato ang syudad sa 1970s nahimo kita diri nga industrial city of the South, no. Sa Takulahaw lamang sa niabot ng 90s nawala kita sa listahan ni anak, wala na, no. So ang Iligan City, mga kailiganon, pagpulo sa pinakadako nga tawag na to lot area in terms of land property, no, sa iya nga sukod sa dakon sa luna sa yuta, pangpulo kita 10th largest city in Philippines ang Iligan City in terms sa iya nga lot area, no. Tako kayo gani sa mga nanglabay na ako ng mga live streaming, kung ato ang ikumpara ang Iligan City sa land area, tulo ka syudad sa Metro Manila ang pwede isulod sa Iligan City. Yes, tulo. Pwede masulod diri ang Quezon City, pwede isulod diri ang Caloocan City, pwede isulod diri ang Makati City, no. Sa inungdan nga dako kayo kita og lot area, no. Pero wala nato gamit pagmayo ang mao nga lot area pinaagi sa ato ang mga nagdumala. Ang Iligan City naadaplin sa dagat. Ang Iligan City dunay dako nga kayutaan sa kabukiran. Ang Iligan City na ay sakto nga supply sa tubig. Gani gitawag kita og 24 majestic of waterfalls, no. Iligan City 24 ka mga waterfalls. O ang ato diri nga source sa kuryente hydro, no. Ingon ana ta kagipti diri sa dakbayan sa Iligan. Pero tungod sa gikaingon ko na tungod sa politika, tungod sa sobrang politika diri sa dakbayan sa Iligan, ang Iligan City wala gid tinud-anay nga ning progress. Kamo diya, kabalo mo diya mga kailiganon na ang Iligan City stagnant sa pila na katuig, no. Gusto man unta ta nga mo progress, no, naauntay mga progress nga nahitabo sa atos dakbayan sa Iligan, pero tungod sa politika napugnan, no. Moingon sila nganong napugnan man na siya diya, James. Una-unaan ninyo, doon ay mga dagko kayo unta nga mga progress nga nahitabo kanato for the past 9 years or decades sa panahon sa previous administration. Doon ay mga progress, di nato na ikalimot. Doon ay mga progress. Doon na kita mga infra address nga gipagtukod na unta, pero tungod sa politika napaundang ang tanan, no, napaundang mo na epekto sa sobra nga pagpamulitika, mga kailiganon. Tungod kay kita mga kita nga mga botante sa Iligan, nag-focus kita sa usa ka tawo lamang, sa usa ka tawag nato nga politiko nga naila sa pangalan, naila sa iyaha nga kadugayon sa pagserbisyo, pero wala maila sa paghatag kanato og kalambuan kaayuhan din sa dakbayan sa Iligan. Mao kana ang administration karong panahon ni Mayor Frederick W. Siao, no. Grabe ang pagpamulitika diri sa ato sa dakbayan sa Iligan. Makita ninyo mga kailiganon, sa pila ka tuig ni Mayor Frederick W. Siao diha, wala pa siya ay matawag nato nga flagship nga project nga iyaha nga na-put up
diri sa dakbay sa Iligan pinaagi in return diya sa inyo mga taxes. Wala, di ba? Naa siya mga programa diri kanang gitawag og barangay karaban ba kana, no? Barangay karaban. Oh. Nga anaon ka mo matag barangay, no? Direkta matud pa, direkta. Kani adto nahitabo usab kana pero gipaundang mo na gitawag og barangay day ba na People's Day. So na sa panahon ni former Mayor Celso Gomera rin siya nga gikuan kana, gibust kana nga matud pa nga para kana sa personal nga pagpaila sa imong nga pagkatao sa imong pagdumala, no? Dili gid kana mo gipangita sa mga katawhan nga serbisyo nga matud pa nga in return sa taxes, no? Gani adto sa previous administration ni Mayor Celso Gomera Rencia, no? Karon ato ang nga Lone District Representative, no? Dahil sa Iligan City, may kunto kanimo dia Congressman Celso Gomera Rencia, sir. Naa siya mga nasugdan, no? Naa siya mga nasugdan ng mga matawag ng flagship niya nga mga ligasiya unta niya. Pero sa gikaingon ko na tungod sa politika mga kailiganon, no? Wala gid kita muuswag. So kanang gipagawas diha nga mga posting sa Iligan Group page or pages nga gipaila-ila kita, no? Gipaila-ila kita nga usa kita ka progressive nga syudad diri sa Mindanao, Iligan City. Ma'am Marisa Dorondaben, Ma'am Bibi Riggs, mayong pagpaniud to kanilang duha diha, mga ma'am. Ang ilaha nga pagpaila-ila ka nato, dala lang kana sa usa ka propaganda, no? Propaganda. Tungod kay nasayod sila nga karong mga panahon na, no, kasagaran sa mga katawan dili lang sa Iligan kundi sa entero sa Pilipinas nag-rely na sa cellphone, no? Ang ilaha nga mga information na diri sa cellphone gikuha. So the more nga daghang kag posting sa social media labaw na sa diri sa Iligan Group page, sa ilaha nga mga page, the more nga maila ka mabasahan ang ilaha nga gipangbuhat diya. Pero actually layo ras tinuod na mga Kiliganon, dili ka na mo tinuod nga progressive kita, no, nga syudad nga naa sila posting the second progressive city in Northern Mindanao, no? Sa inungdan nga layo ra kayo kana sa tinuod, kay hantod karong panahon ang mga Iliganon wala di hapon maka pakita sa sakto nga matawag na to nga pagserbisyo sa lokal nga panggobyerno, no? Wala may mga nausab sa Iligan nga parte og matawag na to nga pagpanarbaho. Wala man para mahimo kang asenso or progressive, no? Nga syudad. Asa man kani progressive, di ba? Asa kani progressive niya na? Wala. Kutob lang ta sa posting mga Kailiganon, no? Kutob lang sa posting gani kung kita usa ka progressive nga syudad, dili na kita magproblema sa ato nga mga sa ilaha sa mga serbisyo nga ihatag kanato labaw na sa patubig, di ba? Labaw na sa patubig, sige tagreklamo kung kita progressive kayo, no? Gani doon giplanuhan na gani nila nga ipasulod na sa joint venture o PPP ang mao nga patubig nato sa Dakbayan Iligan. So dili kita progressive, wala kita asa may progressive sa ka serbisyo nga ipahamtang o i-transfer dito sa pribado nga investor, di ba? Dili na matawag og progressive, no? Gani kita mga Kiliganon, no? Naalang kita sa 390 kapit kung kulang ka individual population sa Iligan. Gamay ra kay tag population diri mga Kiliganon. Basin og nagdahong mga ang uban diya nga wa masayod og pila ta ka buok diri nga population sa Iligan. Wala pa ta moabot og 400. Gamay ra kay ta diri, no? Ikumpara nato sa Cagayan de Oro, no? Kumpara nato sa Cagayan de Oro.
ikumpara nato sa syudad nga butang nato nga doon na mga milyon nga population, no? Butang nato Quezon City, Manila, no? Quezon City, Manila, Valenzuela, milyon population niya na mga kailiganon, milyon, no? Diri sa ato naalang kita sa 390 ang atong population. Ug naalang diri sa 390,000 ang ato ang latest nga kapin kung kulang nga survey, no? Sa ato adre sa entero sa 44 ka barangay sa Dakbayan Siligan, no? Naalang sa 390 kapin kung kulang ka individual population, 44 barangays. Ikumpara nato sa lain nga mga syudad nga matawag nato nga kana mo'y progressive sinundan nga ang mga tao busy kayo sa ilaha nga adlaw-adlaw nga pagpanarbaho, no? Doon na income, doon na sakto nga income, no? Tawag nato Manila, no? Milyon ang population niya na, no? Doon ay 900 kapin ka barangays, doon ay 900 kapin ka barangays. Ang Iligan 44 barangays lamang mga Iliganon. Mas dako tag area sa bukid, pero ang ato ang panggobyerno diri sa Dakbayan Siligan napasagdan ang bukid. Wala nga taga-eksakto nga pag-atiman ang ato ang mga farmers, no? Igo lang moingon sila diyan nga tagaan man ang kuan, suporta, yes, tagaan kita ninyo. Igo ra mo maghatag di og mga tawag nato nga mga binhi, biyaan, wala na ga monitor. Tawag nato nga sinako nga fertilizer, wala na pagkahuman, wala gyud eksakto nga monitoring nga para sa kabukiran nato. Gani gitambakan kita diri og mga lagot mo gikan sa bukid nun, di ba? Ha? Gikuan kita diri ang supply nato diri sa ato ang mga vegetable Lano del Norte og bukid nun. Dili gid kay sa ato diri nga abot sa Iligan. Makita nimo dia carrots repolyo dia sa ato ang Tambo Terminal, di ba? Bagsakan, no? Asa man nagikan, di ba? Bukidnon, dili diri sa tuwa Dakbayan Siligan, pero dako kay tagyuta nga dapat nga katamnan. Iliganon angay mga sayod sa kamatuoran. Ang ato ang pagdala sa paggobyerno diri, labaw na sa administrasyon ni Mayor Frederick Tabalsiao. Wala siya diya nag-focus kundi ang iya nga smart city. Unsa na to pagka smart city ni ini? No? Unsa na to pagka smart city ani Mayor? Kung ang ato mismo diya nga syudad lisod magani og panarbaho na diya ang mga katawan, no? Na magani mga nakaabil og panarbaho diya na pa below minimum pa ang income or ang basic niya, no? Dili man kay tanong kadaghan nagreklamo na daghan kang kaila diya, no? Dili lang sa mga sales lady or asa nagnanarbaho lang sa mga department store, dili lang naay mga construction diya nga below minimum gani, wa gani na mabantay. Iliganon. Kaya mo na tawago na to gasinso, Iliganon, sa pagasinso ni mana, di ba? Sa pila ka tuig nga narbaho ka diya. Kung iuna na ang imong income o sa pila na katuig pagdumala ang Dakbayan sa Iligan, so ato ang mga pangilit na nagbalik-balik na igo lang diya basta lang na-present siya diya sa iya nga posisyon, di ba? Wala na gihimo diya magsigig buhat og balaod, wala man pud ang mga balaod diri sa Iligan na matawag nato nga gipang-implement ang tanang mga balaod na kadagang mga gipangpasar ang mga balaod o mga ordinansa diri nga wala na maglihok, Angay di ba? Wala na makita nimo diya ato nga sudan mismo, di ba? Naay mga kuan nato diya, naay mga ordinansa nga tulog na, no? Pero sige daw tagpanday mga balaod, no? Sige tagpanday balaod. Instead nga mga kuan nato, mga gipang-ilit nato nga mga magbabalaod diri, mga lokal nga magbabalaod, mangita na lang pamaagi daw unsaon nato nga makapanarbaho ang kadaghanan. Nagkatako ng populasyon nato mga Iliganon, no? Nagkatako na by the next 5 to 10 years gikan karon ang Iligan City ang iyaha nga population mo double na. Modubol na. Unya ang ato adre nga mga basic services, no? Sama anang patubig, walay mga bag-o nga plano. Walay bag-o nga plano nga asa ta mokuha ang another nga source sa patubig, di ba? Karon gani ga problema na, no? 2026 pa lang. Ga problema na.
Pero ang ato ang nagdumala sa ato nga syudad wala na magplano karon. No, wala pa nay plano ug asa mo kuha og another nga supply sa tubig. Ang ilaha diha nga giplanuhan nga i-private na to ni para sa inungdan nga wa ta guwas na ta. Guwas na ta sa problema diha. At least doon na mo provide. Ang pangutana lagi doon na mo provide. Pero ang mga iliganon po mag-ugtas po og binayad diha na sa ilaha nga sa inyo diha nga giplano. Di ba? Sa inungdan nga pribado naman ninyo ihatag mo niyo sa pribado ang serbisyo unta nga dapat sa katawhan ng publiko, no? Basic services, public service, mo na inyong giplano. Pero what if kung wala? Kung dili madayon, Masayod. di ba? Kung wala, ataw-ataw diapon. Hantod nga kamo mahuman ang inyong term of office diya. Butang nato duha ka term 6. Tagaan pa mo isa sa inungdan nga iladuman mo. Dili man mo wala man mo diya na ila tungod sa inyong serbisyo. Na ila man mo diya tungod sa kadugay na sa inyo paglingkod diya ug sa inyo pagkakuan nga panahon sa eleksyon, di ba? Panahon sa eleksyon do na kamo yung mga gipangbuhat diya nga mga matud palagi nila. Normal man na dyan pagabot sa eleksyon, dawat lang ta, daw. Diya Sige, lagi. matuunan. Mao na diha nga kita dire sa iligan makabasa kita mga posting na nga na ay mga posting nga ang iligan wala mo asenso or ang iligan nabiya na sa in terms of progress. So ato ang sala. Ato ang sala diapon mga kailiganon mga botante, no? Doon na kita registered voter dire nga 190,000, no? Sa iligan 190,000 ka registered voter, no? Kung matod palagi nila nga katunga ni ana, kung katunga ni ana nga mga botante matod pa nila, no? Pag panahon ng mga eleksyon na man gina, no, namoy na mangguwas mo na although layo-layo pang eleksyon sa nasyonal o national local pero na eleksyon karong maabot barangay, no, November siguro matod palagi nila basta makuha nimong katunga ni ana by James sa 190 ka mga registered voter makuha na gani nimo na obligado na nga ikaw diapon ang mudaog. Iliganon angay masayod sa kamatuunan. So yun na, no? Yun na ang ato ang senaryo dito sa Takwen sa Iligan. Kay sinungdan nga, tingala kita nga, asa mapadulong ang kwarta sa Iligan. Ngano man nga, wala man kita nakita nga matawag na to nga dagko nga mga proyekto nga matawag na to nga naa sa flagship nasa administration ni Mayor Frederick W. Siao since 2022, no? Wala kitay mapaniana, wala kitay makita diana nga mga dagko kay nga mga kalambuan dito sa Takbayan Siligan, no? Gani ultimo gani nga tambakan hanging bridge gani gilisod pa gani pag repair pila ka tuig kaya nga repair hanging bridge lamang. Iliganon angay masayod sa kamatuunan. Unya matod palagay nga dunay 3.5 billion matod pa 3.5 billion ang era, ha? 3.5 billion kadako gud na nga kwarta gud kung tinuod ka na para sa Takbayan Siligan, di ba? Asa man napunta na, di ba? Asa man napunta nga kwarta kung tinuod anay ka na share gikan sa national government sa ato nga buhis 3.5. No, 3.5 pila na makatuig nga nagdawat kita ni ana, no? Na 3.5 billion. Pero ang siyudad sa Iligan, gani sa naglabay nga administrasyon mga kailigano, no? Ang kanang ato balikan nato ng Palao Mercado, matod pa ni former Mayor Celso Gomera Rizal. Iya ka na gitiguman nga kwarta, no? 580 million, 590 million, no? Para ni ana nga allocation sa budget, no? So anong kang Mayor Frederick W. Siao, anong wa man siya na tigo nga ingon anak nga kwarta nga para iya nga unsa iyang himuon nga flagship nga kuan niya, matawag na to legasiya niya or flagship nga project niya sa Takbayan Siligan nga sa pila na katuig niya diri nga pagdumala Takbayan Siligan, no? Tawag na to unsa nga butan na to nga illegal sports complex baka gamit kayo nato diri sa Takbayan Siligan sa ato ang mga activity nato nga pagahimuon diri sa Takbayan Siligan, no? Usa pa na diha nga mga ato ang mga recreational nga matawag nato or usa ba eskwelahan, no?
sama ni atong napaunda nga Kulyo Diligan nga naakitay kaugalingon gyud diri unta nga public nga college nga kwan matud pa lagi nga kolehiyo, no? Nga mo'y mo pa-eskwela sa dili makakaya nga mo tunga sa tawag ito kolehiyo. Nganong dili man na makaya sa Iligan nga matud pa naamon ta tay kwarta, no? Naamon tay pundo ang Iligan matag tuig asa man na padulong. Mao ni pangutana nato nga kailiganon nga hantod karon di pa gina matubag nila diha. Hinungdan nga ang uban maingon nga sa kadaghan sa GO, no? Sa ato pa kung tinuod na nga pertidaghanan GO, minilyon ang ato nga gi-allocate ka budget niya na sa ato nga mga job order, di ba? Unya asa man na padulong ng mga job order diha, di ba? Hindi iligan, di ba? Kita na to nga sa kadaghan siguro sa tinuod baka tinuod jud ka nga niabot na nilibo ka job order. Diya, iligan may project W siya nga mao hinungdan nga wala kayo kitay makita nga proyekto kun dili ang kwarta na uli na lang sa sinuhulay sa ato nga mga trabahante di kasual og mga GO. Posible kun siguro gyud na ang ato nga kwarta na uli na lang sa pagsweldo diya sa ato ang mga GO dako di pud siguro tinuod na or na ay something nga nawala gid diha, no? Sa ato ang lokal nga panggobyerno wa kita masayod ni ana kasi no nga dili gid kay transparent diri, no? Gani ang ato ang gipanggasto diha ug naay mga selebrasyon dili kayo hanay, no? Dili nato makita, dili kay makaposting kamo diha, makaposting kamo diha iligan, no? Makaposting kamo diha og parte sa inyong pagka-progressive nga doon na kamo mga award, merits of award nga dawat sa inyo nga pagka best matawag na best mayor sa panahon ng mga tawag ninyo diha nga mga asa mo padulong nga magkuan kamo na kami mga official visit gawas diri sa Pilipinas nga usay, no? Gawas kamo diha patol pa nyo official visit or sa panahon diha nga working visit sa barang yung mga term nga panggamiton niya diha. Pero pag uli ninyo diri wa man kamoy madala diha pud nga kaayuhan sa inyo nga pagkuan. Mura naglaroy-laroy lang kamo. Matod pa lagi natong kuno naiposting atong naging simana nga sa bato asa man to nga department nga dito sa Boracay. Iliganon angay mga sayod sa kamatuoran. Ora gi-treat ba dito sa Boracay sa department. Pandit gitu sa kan, pandit gitu sa departamento sa inyo nanubra na siguro kwarta ninyo kaya nakaabot mo mo Boracay. Iliganon angay mga sayod sa kamatuoran. Ayo na kayo gipag-abta pero diri sa dakwa siligan, no? Gikaingon ko na mga kailigano, no? Dako kayo kita diri nga tawag na to nga area nga siyudad Siligan, no? Pangpulo pero wala matarong pag dumala sa mga nang labay nga mga ato ang gipangilig hangtod karong panahon na tungod sa politika mga kailiganon. Bangi na sa politika, no? Ang ilaha lang diya nga gusto nga ang importante nga pag-abot sa eleksyon sila lang diapon mo ipilion sa mga katawhan. Inana mo ato adiri nga nakita gid nato nga basta pag-abot sa eleksyon ang pinaka-importante nga sila diapon ang mulingkod hantod mahuman ang ilaha nga termino, no? Term of office for 9 years. Mao nay ato ang gikuan diri sa Iligan nga pahumanay og term bahala na diha og wala kay na himo sa Iligan kang former mayor Lawrence Leots Cruz 9 years, kang former mayor Celso Gomera Rencia 9 years, no? Kini karon kasamtangan nga administrasyon ni Mayor Frederick W. Siao upat na katuig, no? 2028 6 years. 2028. Doon na pa siya another last term for 3 years para mag 9 years. So, kita mga kailiganon dapat unta, no? Open ang ato nga pangunana, open-minded yung tata. Kung gusto nato nga ang Iligan City mahimo ta nga malambuon, no? Kung gusto tang malambuon, gusto nato nga ang ato nga mga anak dunay sakto nga kaugmaon nga
Pag human sila pag-eskwela, makapanarbaho. Dire na dunay mga planta nga sudlan para kapakapanarbaho. Dili na mo adto dito ug Manila, di na mo adto Cebu para manarbaho or asan dapita mo adto mulangyaw ba, no? Mulangyaw. Sa indo na nga kung ang ato ang paggobyerno progreso sama sa ako ang gigikanan kani adto Valenzuela. Oh, dili pa syudad, no? Dili pa syudad. Under sa Metro Manila, Bulacan pa kato kaniadto, Valenzuela, Bulacan. Ano sa lang nahimong syudad ang Valenzuela? Takulahaw lamang, di ba? Samtang ang Iligan City 1950 pa, syudad na ta. Syudad na ta, nahimo na kita industrial city of the South, pero karon wala. Pero ang Valenzuela nga gagikan akong 1980, progressive kayo. Nahimong syudad sa nangagi nga katuigan, di ba? Dako kayo ang progress ang Valenzuela, no? Kumpara nato sa ato ang syudad nga perting dako kay sa tanan, naada pins dagat, naatay bukid nga katamnan, naatay 24 ka waterfalls nga kakuhaan nato og source sa tubig, pero gamulo ang mga katawhan tungod kay uga kay lang gripo. Doon natay source sa kuryente nga gikuha gikan sa hydro electric power plant, wala mo gamit og crude oil, wala mo gamit og bunker oil, wala mo gamit og coal para pandaron ang usa ka makinarya para mo supply og kuryente kundi tubig, hydro. Pero reklamo kita sa inundan nga sa kamahal sa kuryente per kilowatt hour. So yun ana, kung gusto nato nga mausab ang ato ang pagpanglangtaw sa ato ang gitawag ninyo nga pinalangga nga Iligan City, mga kailiganon, ato ang tagaan og taas kay nga pagpanglangtaw. Dili lang ang atong kaugalingon kundi ang atong mga anak ug apo. Kay ang nagdumala para sa ato ang kalambuan o para sa ato ang matawag nato nga malambuon nga pagpuyo isip usa ka komunidad naa diha sa ato ang mga elected official nga dili matulog, no? Nangita og pamaagi unsaon niya pagpamaagi nga ang iyahang mga katawhan dili na magkinahanglan og ayuda, no? Dili na magkinahanglan nga anhaon para check-upon pa ang ilaha nga mga panglawas sa inungda nga walay ika-afford pag adtong doktor. Dili na kinahanglan nga anhaon matag barangay para tahion ang inyong mga guba diha nga mga tsanilas ug sapatos. Kung doon na kita'y opisyal nga taas kay panglangtaw, saon niya pagpamaagi nga mahimong tinud-anay nga progressive ang Iligan City, asinso nga tinud-anay nga paglambo naa diha sa ato nga mga elected official. Dili kita magpadala nga nang ilaha diha nga mga propaganda lamang, no? Nga naila tungod lamang sa kadugayon sa pagserbisyo o sa propaganda sa ilaha diha nga mga page. Ato ang lang taon ang tinuod nga iya nga pagserbisyo. Kung tinud-anay ang iyang pagserbisyo, kamo kita tanan nga naa diri sa ubos kayo nga level, dili lang ta kita manginahanglan og tabang sa gobyerno. Pero hangtod karong panahon na basta naa gani mga ayuda, makig-away pa kita og dili ta ma-apil sa lista. Bisan og wa tay labot, mo apil gayud kita sa hinungdan nga tungod sa kalisod. Tungod sa kalisod. Ingon anak mo'y naa sa tuwas dakbay siligan, maunay kamatuoran. Kay kung tinuod anay nga kita nilambo o ning asinso na, wala na kita magkinahanglan ni anak ang mga ayuda. Kaya na kayo nato suportahan ang atong kaugalingon kung doon na tayo tagsa-tagsa ka mga panarbaho. Pero hantod karong mga panahon na wala pa kana mo kanay gipangita nato diri sa dakbay siligan nga makapanarbaho kita nga walay mga trabaho nga naalang sa balay entero maghapon, mga kailiganon. Iliganon angay masayod sa kamatuoran. Bitaw na mga kailiganon no, nga ato bitaw kanunay nga awhagon ang ato nga mga kaigsunan, mga kailiganon nato nga
cooperate ka mo sa ato ang mga kausa diri sa Dakbayan Siligan, no? Labaw na mga panawagan sa social media. Labaw na nining umaabot nga pitsa 30, no? Pitsa 30 big city ba kato? Sa bato nga kuan kalimot ko ta nga to, no? Usa ka open forum kato, pinaagi sa pagpahibalo kanato, no? Alas kato pitsa 20 city. Sa bato 20 city 30 ba to? Sa Biyernes akong kuan no, nawala diri ang mao nga kuan ni Ma'am nawala diri sa mao nga kuan ang kuan nga dunay open forum may tungod sa tawag nato nga kining ato ang pag-privatization sa Agos Pulangi. Mo partisipar kita nga para dili kita maipit pag-abot sa kapanahonan nga masayod na lang nato nga ang ato adari nga mga resources gikan sa tubig, kuryente, gipanag-iyana o pribado. So magpakabana kita mga kailiganon, isip mga lungsuranon nga mga lumulupyo sa iligan, nga mga valid taxpayer, kinahanglan nga magpakabana kita sa ato ang pagpamuyo nato diri para mahimo kitang malambuon nga matawag nato malambuon o maasinso nga iliganon. Hantod si Bernes po mga kaibiganon, kini inyong kauban sa kamatuoran. James Teves, amping-amping mga kaibiganon, no? Napabay bagyo, ragwa pa na, nihupa na, no? Ang ato katong bagyo nga si Francisco, medyo ning minor na, no? Layo na sa ato ang Philippine Area of Responsibility, no? Dili na kayo maka-apikto ka na to, labaw na, tadahapon lawa, hangin-hangin lang, pero amping-amping mga kaibiganon. James Teves.